Ako, si Christina Lapitan, na nakapuyo sa Arayat Street, Ison Village, Ipulo. Yani ko dire sa Brigada kay kung kinsa may nakakita sa akong e-bike, kay kawat gabi siguro mga alas 3 sa kadlawon gito gikawat niya. Ani ako lagi dire kay mga yung tabang kung kinsa may nakakita adto o ikuan lang dire sa Brigada. Hinaot ko unta nga tabangan ko ninyo nga may balik tong e-bike. Di utang pa yung taon doon ako kahimpas. Amo yung taon to pag ginambuyan eh, iguang na baya mi. Balihog lang kung kinsa may nanguha adto, kinsa may nagkuha gabi hinaot ka nga, makonsensya mo. Kay, ang sulti-sulti dito, nakakita sa inyo nga duha ko nung mukabuok. Inyong ipadagan ang e-bike pagawas dire sa Singson Village dito sa 7-Eleven, padong daw mo sa subang dako. Kung abot karon, kung asa mo karon, kung ginawtong pa, makonsensya mo kay tiguang na yung taon, may mawin taon to, among isiligan pagbugas. Salamat na lang.